itlog sa manok ang nahimong taming batok sa kalisod sa magtiayon nga naningkamot nga makasugakod ni ining panahon sa pandemya mugna sa coronavirus. Ang magtiayong ragaza, bisan asa na lang makaabot gamit ang ilang mobile itlogan delivery sa ilang pagpamaligya og itlog nga gikumpra pa nila sa halayong isla sa Bantayan. Gidala nila kini sa syudad sa Sugbo diin himutang ang ilang mga suki. Ilang giangkod nga lisod ang panginabuhi karong panahuna tungod kay lahi naman sa naandan ang tanan. Apan ang itlog maoy nagluwas sa ilang pamilya nga ilang giangkat sa supplier nga misalig kanila. Misamot kakusog ang ilang negosyo tungod kay in demand usab kini sa mga tao. Alang sa magtiayon, dili man perfect circle ang itlog o oval man, apan ikatandi gihapon kini sa kwarta nga magamit nila. Dako gyud siya nahimo sa mua, sir, kay nakatabang jud, nakabayad-bayad mi sa among daghang utang.